Sa pikas bahin, gipahinumduman pag-usab ni Attorney John Gonzales labaw sa Public Safety Office sa Dakbayan ang publiko nga ligon nga ipatuman ang Ordinance number 37 Series of 2018 nga naglatid sa mga patakaran nga angay sundon sa mga pedestrian. Ilabi na sa pagtabok sa kalsada, sumala sa maong ordinansa. Obligado ang mga pedestrian nga mosunod sa traffic rules sama sa paggamit sa pedestrian lane o paghulat sa hustong signal sa pagtabok. Ang musupak niini mahimong masilutan o mamultahan. Matud pa ni Gonzales, adunay mga higayon nga giisyuhan og citation ticket ang mga nakalapas sa balaod. Apan gibutyag niya nga usahay ang ubang violators dawaton ng citation ticket apan dili bayaran tungod kay dili maka-afford sa multa. Bisan pa niini gibutyag ni Attorney Gonzales nga naghatag na kini og klarong instruksyon ngadto sa mga traffic enforcers nga gi-assign sa nagkalain-laing dalan sa syudad nga gibantayan ang ug mapungan ang mga pedestrian nga motabok sa dili hustong lugar sama sa railings. Gipasiugda ni Gonzales nga dugay na nga gipatuman ang maong ordinansa ug bisan pa sa panahon nga siya pa ang city administrator sa syudad. Gipaningkamutan na ang pagpaligon sa kampanya alang sa disiplina sa kadalanan, lakip niini ang mga pagbutang og mga railing sa pipila ka lugar aron mapungan ang jaywalking. Apan adunay mga insidente nga giguba ang ubang railing. Hinungdan nga mas lisod mapatuman ang kahapsay sa trapiko. Sa pagkakaroon ginapatutukan pag-ayo sa mga traffic enforcers ang pagpatuman sa ordinansa. Gidugang ni Gonzales nga dili kakulang sa balaod ang problema kundi dili kakulang sa disiplina. Ang akong instruction diya sa mga traffic enforcers, dili gyud tugutan pag mo aksyon nga nagtabok. Dapat matayan nila nga di na makatabok. Muna ang punto diya. Kay kung ulaton pa nimo magtabok, kung isyo mo citation ticket, wow naman ang citation ticket, ibuta naman na sa bulsa. Naay mga nagkwadya ka ng mga dili man maka-afford magbayad for fine. Oh, mao gani akong ginakwadya is akong ginatutukan niya atong mga traffic enforcers na may naka-station nga traffic enforcers. They should not allow mabawan man gani mo nga kung mo action tabot, mabawan man gani mo. So dapat bantayan gina siya so that we are always reminding atong traffic enforcers na bantayan ito hindi yun na mo tabok niya. Ang pamahayag ni Attorney John Gonzales labaw sa Public Safety Office sa Jansan.